Danong panghitabo ang labing-unang sesyon para sa tuig 2026 sa Sangguniang Panlalawigan sa Davao del Norte. Ubos sa liderato ni Davao del Norte Vice Governor Clarice Klangklang Hubahib kagahapong adlaw Enero 6 tuig 2026. Formal nga nanumpa si board member ug Indigenous Peoples Mandatory Representative kon IPMR Dato Ariel Makla atubangan sa Sangguniang Panlalawigan human siya napili pag-usab isip IPMR sa probinsya sa Davao del Norte. Pinaagi niini si board member Makla ang unang IPMR nga moserbisyo sa tulo ka termino sukad sa pag-apil sa IPMR sa Sangguniang Panlalawigan ni atong 2013. Ihatagan usab og formal nga pag-ila sa Sangguniang nga Panlalawigan ang upat ka barangay sa probinsya nga nahimong awardis sa Seal of Good Local Governance for Barangay sa tuig 2024. Ang maong mga barangay, maong Barangay Kamudmod sa Island Garden City of Samal nga gipanguluhan ni kanhi board member ug ABC Provincial President Honorable Dindo Parangan, Barangay La Filipina sa Tagum City nga gipanguluhan ni Honorable Beethoven Robinos, Barangay Santo Niño sa Carmen Davao del Norte nga gipanguluhan ni Honorable Eduardo Ribucas ug Barangay Duhale sa munisipyo sa Braulio E. Duhale nga gipanguluhan ni Honorable Armando Digayo. Gihatagan sa Sangguniang Panlalawigan ang matag barangay ug laki nga naglaki sa mga giaprobahan nga resolusyon isip pag-ila sa ilang dako nga kalampusan. Katropa, siguruha nga tinaw ang imong pananaw para sa pagmaneho sa sakyanan safety ka. Magtumar kanunay og Vision X Plus Subgel Capsule alang sa Negosong Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Umaki Algabri XFM News.